Job 4. Si Eliphaz nga taga Teman miingon, dili ka ba masuko kung musulti ako? Dili naman gud mahimong magpakahilom pa ako. Daghan ka gitudluan o gilig-on mo ang mga maluyahon. Ang imong mga pulong nagdasig sa pagpatindog kaniya nga mahidos mo tungod sa kakapoy o kaluya. Karon ikaw ang nahitabuan sa ingon o nalibog ka unsaon pagdawat niini. Gialagaran mo ang Dios o sa imong kinabuhi wala gayoy ikasaway. Busa angay kang magmasaligon o magmalaumon. Una-una may tao bang matarong nga nahigagom sa katalagman o kanus-aman gipasagdan ang mga matarong? Sumala sa akong nakita kadtong nag-uma sa kadautan o nagpugas sa kangilad, nag-ani usab sa ingon. Ang kasuko sa Dios sama sa bagyo nga mulaglag kanila. Ang mga dautan mungulog daw iliyon, apan pahilumon sila sa Dios og hinguan sa ilang mga ngipon. Sama sa kusgan nga leon wala nay matukob, mga matay sila, ug sama sa mga anak sa inahan nga leon magkatibulaag sila. Usa niya na kahigayon, may mensahe nga miabot sa hilom daw hagawhaw kini sa lugos madungog. Sama kini sa daman nga mitugaw sa akong pagkahikatulog. Mikurog ako sa labihang kalisang, unya may huyuhoy nga misapigad sa akong naong, ug nanindog ang akong balibo. Nakita ko nga may nagtindog dito, gitutukan ko kini apan dili nako maklaro kung unsa kadto. Unya may nadungog akong tingog nga migisi sa kahilom. May tao bang matarong atubangan sa Dios? May putli ba atubangan sa iyang magbubuhat? Ang Dios dili gani mosalig bisan sa iyang mga langit nung sulugoon. Makakaplag pagani siyag sayop bisan sa iyang mga anghel. Busa unsaon man niya pagsalig sa binuhat nga gikan sa yuta, abog lamang siya nga mahimong kumuton sama sa anunugba. Mahimong buhi pa ang tao sa buntag, apan takulahaw lamang siyang mamatay sa dili pa ang kagabion. Sakmiton ang tanan nga iyaha, ug mamatay siya nga walay kaalam.